sa tunlabaw mga kagayaw sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amon langit nga amahan ko salamat kami kanimo sa mga grasya imong gihatag kanamo ug manghinaot kami daghang pang grasya maabot kanamo. Salamat Lord nga karon maong adlaw natawhan nila ni Daisilmi Lord God pamani dong Ruin ug ni dong Hernani nga sa kanunay kanunay magapanalipod kanila ug daghang salamat Lord nga daghan pa man usab nga mga birthday maabot kanila sa kanunay Lord ikaw kanunay magapanalipod sa ilang pagpanlihok Lord God ing paman sa ilang paglakaw kanunay Lord God paman sa ilahang pamilya Lord nga naa ka kanunay magapandong ug magapanalangin paman sa kanunay Lord kining grasya nga abot kanamo ni makahatag kusog sa among panlawas aron kami makapadayon sa pagpaningkamot ug pag-alagad kanimo Lord God. Og akong pangayoon kanimo Lord nga unta kini sila Lord nga daghan pang mga katuigan nga maabot kanila Lord God. Kini akong gipangayo kanimo gipasalamatan kay Hesus Kristo imong bugtong anak kabuhig hari iban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanan dungog ug himaya antud sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Wis ka daw nga unta maminyo na unta ko. May isang usa unta magkaanak. Ako man yung pagka-single mo. Wish kay Juan ay hope soon. Tulong mo kayo anak. Tuyo. Oh. Usbag kang kadlit. Mga ona ta ninyo. Yan ako,